Hello everyone, may adlaw kaninyong tanan, labi na sa mga Bisaya nga nakaron diri sa Amerika sa Indaynina ni guys. Karong adlaw aduna lang ako'y istorya ninyo guys nga ipaambit. Adunay duha ka Bisaya nga nurse nga nagtrabaho sa usa ka hospital guys ug adunay usa ka pasyente nga Amerikana nga ato lang taguon sa pangalan nga Mrs. Smith. Kining duha ka Bisaya nga nurse guys, nag-istorya sila duol ni Mrs. Smith. Ang usa ka nurse mihangyo siya siyang kauban nga pa-cover siya sa iyang hours na ng gabi una kay adunay siya cancer nga pagkaantuon. Nagsige siya ingon guys, sige na die, sige na die, sige na die. Ang pagdungog ni Mrs. Smith, she's gonna die, she's gonna die, she's gonna die. So ang gibuhat ni Mrs. Smith guys, gisumbong sila sa ilahang supervisor o gipatawag sila guys. So tagbaw taon sila o explain nga to sa ilahang supervisor. So mao na ang story rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong adlaw kaninyong tanan.